happily married. Unsay imong makuan hala oy Bisaya. Unsay imong may istorya sa imong mga kuan visitors and sponsors and then salamat kayo sa mga kuan, yung pangatag ng mga gasya sa mga kuan, mga regalo. lagi no, stay strong. Sige, first nga kuan ining unsay yung first nga abrihan? Masabay atong muna natin yan po. Kani kay kuan, ikan kang tayo. Kabalo gid na siya nga hilig kag cactus mo nang cactus gid yang Salamat kininang pina. Grabe ka hard. Sa kan. Christmas ka. wow. Hapon. May na kay kabalo gid siya nga way habol si Clyde. Kabalo gid siya nga way habol si Clyde dire. Gitagaan ka na gid og habol. Favorite color din naman tong. Red kitong. Lagi. Ala siya labaan ni. Ikaw laba. Sana all ikaw maglaba. Pwede ko maglaba. Wasi. Sunod. Bakit? May padala ng washing ninyo dahil Ang kabukot. Wow, si Lola usay imong ihatag kang nining la. washing ang washing daan. Ano yung palay? Yay. Sunod. Kato. Kani usay mo may Video sila yun. unya na sige. Kuya, diya ra din ka kay Yung natay kuha to. na baso ninyo kung mahulog niya. Dito. Kani daw yung gusto. Oh, sige kana kay Ikan kay Ninang Bimi. And Ninong Ben Madrid. Dito niyo maghihatag sa. Oh, I-open mo. char lang. Dapat sa. Siya. Jut lang la kay gablog. Gablak pero na background Sala murmag kanang kuan sawi. Ang isa walang makanta lagi. Lagi, tinuyahan na. Giloyahan. Sakto yun. Yubo si Tubol. Wow, dako kay lang gift. Sana all. Sanyo. Wow. Kwartahan kasi maninay. Bongka si Maninay Baby. Tapan. Drawer ratan. Kuha na siya kining. Unsa ba? Basing ba? Utanganan o plato? Abi kog kuan kanang sudlanan nang na siya. Ako di Laksan yaki. mo kay aircon dun. Mura ginani yun. Drawer? Dili, buta nga na nagplato, ang drawer dapat na. Be, abrihi daw be kung makita na nato sa iyang kuan. Drawer man! Drawer? Dili, di buta nga nagplato. Muna ningon nga na-scam kaya. Ay, gitagaan lagi kag pangsaninan. Nina, sudanan sa Nina. Sudanan sa mati. Oh. Wow! Oy, panapli na to ang karton. Pwede na ka masulod ya, Yuki. Pwede si Yuki matulog. Ikaw, inside dito, Yuki. Out, ya, out. Kung ito may nagsunod. Kang papa. Kanang kang utol, Ayos grip kay. na. Tsada kay ko. Grip na kang utol, grip. Trilling. Kana sa inyo ng kuan, imong cousin. Ikan sa akong ang call. Rene. Pinakalit kay nakalimot ko. Tiles man. Nabunga may kong invite. Ay, tiles? Ay, pahimo pa mo niya kuan abstract. Ay, tiles. Dili pahimo pa mo niya ka ng paint ba? Hala. Kana artist. Ay, dili. Usa na. Ay, very good. Nice siya. Kinaplano magit ni nga. Oh. Wow, nice kay Bay. Love. Tsada kay Way. Sada kayo. Sana all. Sige. Pampaswerte Sa lang. ko mong itong rapper, kuya ang itong ilaga. Kanina. Kuya mo ba? Ha? Nanay habol. Nanay sudalag sa Nina. Nanay Richard kay sunod. Asa ka ni? May sulod na si Papa. Napulo ang kadusin ng panty of print. Ay, di na gid ni mo. Be? Ano ni? 10 years supply na gid na. Di ka na kuya bubot. Pinakaskan. Muni siya ang nagatag. Ako karon eh. Dila ya. Diferensya kaya. Sige lang, ang love na amang yun. Ang importante ang presensya. Mura na dili mabayaran. Priceless. Char. Sunod na ninyo na kwansa. Map. Map daw na. Map. Ang map gid tayo.
May pailag yung dali ka pang map ba? Parigalo pa, di tag map ani. Oh. Ang kuya, isa ka po. Ang ganap to. Uy, makalimot mo na pa ba ha? Ako na po na. Amoy, Lingaw pa sila, pag-open sila mga game, ilang mga Ay, game. map. Map yun na. Map get kay parang ginagawa ka. na grabe, effort kinig putos oh. Ayun, yun na, do that. Map yun na. Map ginaning. Ano Rita? Alas tres. Siya na mo na mo. Ay, busy. Wow, sana all LV. Porter. Grabe ka tibay pagka-confident. Lansada lagi na. Wow. Double Oh. size. Dua ka pelo, isa ka bidding, isa ka hapon. Ay, complete ka na. Bid na like ulang. Yay! Sana all. Dili mo ba yun na nagkatawa ni Clyde dyan? Bid na ako. Sanahan na di ka. Ay, gikan. Uy, ang kanang iyang rapper kay kanang itong... Kuhan sa friend, si Kandundun o kang Jilin. Wow. Ito nakatong taga silingan nasa live. Oh. Nice kayo. Gold. Silingan ako. Good. Kung kauban nyo ng Clayton ba? Ito nagtabang niya rin ba? Kawil guro. Alas legit sila. May pa sila. Lagi nag-effort, nag-get sila na. Tawing siguro na. Ha? Wow, sana all plato. Plato kay. Baso! Paso. Wow! Wala gold mga ang show. Halo. Nice kay boy. Shalan mo kayo. Ashtray o baso. Uy, gamit. Pero may ka pa nag-review. Wala, nice kaayo. Napaisa. Last na lang na. Last pa na. Inting. Oo, inting na ako ngayon. Kang inting kabisuti. Oo. Kaman nila yung tingin ka. Ang gawin eh. Sunod kayo sila sa vlog. Uy, ang buhay. Ha? Ang buhay. Na din? Ang fragkit sala? Dami, gano'n siya. Aman. Na, mura mo na. Wag man na. Diba sin? Ay, ako. Yahoo! Ay, Moni! Dani ka lang buhay. Nel and Dan. Ang gainting. Wala eh. Wala eh. Wala ka inting. Murag nag-vlog ko diri ba? Dami din ang buhay. Ala, do not touch that one kay suko na ninin. Nana kaya po tong likuan ni. Wow! Thank you. Oh, ninin. Unsay mo may istorya? Thank you sa O unsay mo i-message kang Clyde dyan para sa imong manghod? Kung kay istorya, hinaot nga malipayon silang duwa. Clyde dyan, paminaw. Malipayon silang duwa. Everything sila nag-control. Sila nag-away-away. Magsinugtanay silang duwa. Nara na sa mga ilang Mabuti na una, hindi na unahan. ilang kuan. Uy! Asawang kuan na nga. Buting, gibitiyo ba yan na? Dili sila mag Gibitiyo ba yan na sa away, buting? magsinugtanay silang duwa. Mura ginatong hanyo. Oh, sulod na si mo utok Clyde dyan. Ikaw. Ako lang nga, nalipay ako nga iyan nga, namin niya ko. Iyaan pag siya ba? Karang, Gwapo. okay ba? Wapo. Ikaw, unsay mo maingon? Okay. Sila pa ka na. God bless. Ikaw la, unsay mo maingon la. Angay lang sila. Basta ka di magpatay la. Ang karton na ito, ipagawas na. Hoy nining, unsay mo may istorya kang kuan? Kang Clyde dyan. As your lawful husband. Kabalo naman siya. Ayo, dapat iba imo ingon. Oh. God bless. God bless. Good luck. Awat-awat na kami. Good luck kay Bandita kay asawa. Ikaw Clyde dyan. Sa daan. Sila pa ka na. Lutas na yan. Naglutas. Clyde dyan, unsay mo may istorya kang nining? Ingon na to. Unsa kay wa gini bawi ay. Rizal, ano mga istorya niyo mo kanina eh? Na, karang interview. Sige na, go na. Mabuti na una, hindi na unahan. Sige na Clyde. Nag-aana ka ninyo regalo eh. Sige na Clyde. Irita na. Makasal ako ko ba kaya nagkakaroon sa kwarta na kung sabi-sabi tayo. Wala, gusto ko siya grande. Antin ko. Sige na Clyde.
Unsay imong maistorya sa imong asawa nga si Nining? Unya na. Mo na gini na mo na gini. Makatilaw na. Ay pagkaway daw gunting kay basi banalig ko. Ay pabuling gunting. Clyde, unsay imong maistorya? Secret lagi daw. Hello. Ang naong ni Clyde dyan. Asa man si Kuan si Tora? Mama pa Kuya, rin, naya akong isa dito. Sa mama pa rin. Makatong ay sabi i-post. Unsay mo maingon para kang Clyde dyan, para ka Nining? Congrats your happy wedding. Usa pa. And oro to. Unsay mo maistorya kang Nining? Asana ang ilang gaminyon karon magpadayon sa atong ngantong nga walay problema silang kinabuhi. Okay ra. Amen. Istorya sa ilang marriage ni Nining. Ha? Unsay mo maistorya kang Clyde dyan para kang Nining og sa ilang marriage? Ila magpag-apply dyan. Kinsa gid siya. Unsa may mga From ang silingan. imong wish ay la? Ha? Wish. Kuan. Good health and mga sinson ta sila. Yay. Okay ra kayo. Unsay imong i-wish ay la?